Hi guys, karon day ang birthday ni Arnel, ato ang igsoon no, bana ni Ate Irene o ato say surprise. Ato say surprise sa iyang birthday. Ako karon sa location where ilahang gisak Andres Cagayan de Oro. Atong naibawan nga akong igsoon is mag-undergo sa iyang ika-10 chemotherapy session ugma ang adlaw. So dito mi ganina sa hospital, ako siyang gitabangan process sa tambal. But karon atong i-surprise ang iyang husband nga nag-birthday. Mao ni ang place nga ilahang gipuy-an samtang naasla diri sa Cagayan de Oro. Happy birthday! Happy birthday! Birthday niya karon. Pila na imong edad, Brad? Pila na imong edad? 41 pa? Bata pa kayo eh. Hello! Muna akong sister. Ugma na mo ang iyang session sa chemo, ika-10. Ika-10 na nga session. So, pinalangga kaysa sa hospital, kaya tagan sa 10 nga chemo. Muna mo ang basement. Kung tanaw ninyo, na duha ka family or tulo man siguro ka family nagstay na may duha ka CR. Dayon, di na lang natulilion lang mga kwarto. Then pasaka din dito na po yung mga rooms. Okay, so karon atong diri mi maniud to among i-celebrate ang birthday. Lami kayo nami ice cream. Ice cream nga puti, kuan man ni rice flavor ning ice cream. Then napod mi Marlins. Okay. So nami kung nakita mo atong sa social media nga gipakaslan niya ang rice cooker, wala naman ipakasli. Saan lang nagbugas? Natay rice cooker. Dayon nagpakasal sa rice cooker. And dere mo niya mo ang kusina. Na si Brad. Okay, plastar kayo atong kusina. Ako lang nang gi-vlog para nga kan. Brad, sa itong iluto. Marlins gyapon tirada. Labi na magkaprito kay brown kayo. Kita na to, hapsay kayo ang atong lugar din nata sa taas nga dapit kinsa makita na to ang mga balay sa ubos. So elevated ta, so maka-feel ka diri og open air, nindot ang hangin. Atong panahon karon medyo lagom gamay pero di na to angay kabalakan kay mao ni ang di na to angay kabalakan kay nata sa safe nga lugar. Mao ni ang view sa Cagayan de Oro sa diri sa side sa mga makasandig. So mao ra to. Kusina. Okay. Nara, mo na ni. Naatay lechon manok. Unsa may kuani? Unsa man ni nga lechon manok? Adi nata mo isulti kinsa ning lechon manok kay makusog sila. Dayon nabutay pizza. Nabutay coke. Asa man tong kuan?
Awa naman dahil lain. Di ba naman naman to'y gulay? Naman to'y gulay, di ba? Gulay. Wala tayo gulay karon? Ay, wala na gini noon itong specialty noon. Na ang mga kabataan. Oh. No, see? So muna itong iganahan basta na tayo birthday. Okay, makakauntag pizza. Oh, Brad, sa imo may kasulti sa imo ang 41 na katuig, Brad. Naniwang ba ka o nanambok ka? Ano sa man? Sige, gamay lang nga pasalamat, Brad. Ano sa may imuhang kon? Kisa may pasalamatan yun ni mo. Salamat yo sa taas. Kisa taas. Kisa na sa taas. Ang Ginoo, ang Ginoo. Sige. Abot ko ganing tuiga. Mga iya pagkugdaghang tuig. Hatag sa buwan. Mura salamat ha. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Na may noon ni atong celebrant noon. Sa kadagan sa atong pagkaon nakahilak na hinuon kay noon. Sige, salamat kita sa Ginoo no kanunay. So muna kaon lang mo, ano banat? Sister, oh. Imo wa man kay laing makaon. Kuan ra imo. Kuan ra imo kanang isda ra gid imo ha. Dayon namantay cook, tubig lang gid sa ang imo ha. Namantay pizza. Crush ra pud gyud. Kanang isda lang gid ang imo gyud. Ayo gid og pagkumbiyansa kay bitaw. Kuan lang, amping lang. Brad, sige, salamat kayo og mora to mo ang vlog sa birthday vlog. Sunod na pod ga birthday. Thank you and you're welcome.